ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Amen. Isaulog na ato karong adlaw ang halumanan ni San Pio X usa ka papa. Atong ihalad kining santos nga misa alang sa atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan, labi na ang mga katuyuan sa mga deboto sa Senyor Santo Niño. Mga igsoon, maginulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang umuyo ko ka sa Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon aron yung pamuyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyong ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadulong ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Diyos, aron pagpanalipod sa pagtuong katoliko ug pagbag-o sa tanang butang diha kang Kristo, bipuno ikaw kang San Pio, Papa, sa langit nung kinaadman ug kaisog nga apostolikanhon. Itugod nga kami sinunod sa iyang mga pagtulunan ug panig-ingnan, makadangat unta sa tunhay nga mga ganti sa langit. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giguptan ako sa Ginoo ug pinaagi sa iyang espiritu, gidala ko niya didto sa walo, di nagkatap ang mga bukog. Og gilibot-libot niya ko sa pagpatanaw niini, og nakita ko nga nalukop sa bukog ang walo, og uga kini kaayo. Og giingnan ako niya, tao, mabuhi pa ba kining mga bukog? Og mitubag ako, Ginoong Dios, ikaw ray nasayod niini. Og unya giingnan pagayud ako niya, sultihi kining mga bukog nga mamati sila sa pulong sa Ginoo. Nagingon ang Ginoong Dios kaninyo, paginhawaon ko kamo o mabuhi kamo pag-usab. Hatagan ko kamo mga ugat, og unod, og panik, og hatagan ko kamo gininhawa, og mabuhi kamo. Unya makaila na kamo nga ako mao ang Ginoo. Busa misulti ako sumala sa gisugo kanako. Samtang nagsulti ako, may nabati akong kinanaas, og nagkauli ang mga bukog, og nahimong tibuok nga lawas.
Sa pagtanaw ko, may mga ugat, unod o panit na kini, apan dili pa mo ginhawa. Unya giingnan ako sa Dios, tao sulti ang hangin nga ako ang Ginoong Dios, nagsugo kaniya paghuros o paghatag o gininhawa niining patayng mga lawas aron mabuhi sila pag-usab. Busa misulti ako sumala sa gisugo kanako og miginhawa na sila og nabuhi og nanindog sila, daghan sila kaayo. Unya gihingnan ako sa Dios, tao ang katawan sa Israel sama niining mga bukog, miingon sila, ugana ang among mga bukog, og wala na kami paglaom, patay na gayud kami. Busa sultihi sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong, o banhaw ko kamo, o katawhan ko. Daton ko kamo balik sa yuta sa Israel, og unya hibaw-an ninyo nga ako mao ang Ginoo. Inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, og inigbanhaw ko kaninyo, o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, o mabuhi kamo, o ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya hibaw-an ninyo nga ako ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo, maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kaya humahantod sa kakampuran. Pasadyang tinubos sa Ginoo, sila ngayang kitubos. Gikan sa manod, sa kaaway, o ginagitapon gikan sa kayutaan, gikan sa silangan, o kasatman, gikan sa amhanan, ug sa habagatan. Pasalamati ang Ginoo, kaya iyang humahantod sa kakampuran. Nasalag sila dito sa kangilan, buwag sila katutong sa dalan, ngato sa syudad nga walay nagpuyong. Gigutom sila o giuhaw, naghigo sila sa ilang pagpanglakaw. Pasalamati ang Ginoo, kaya iyang humahantod sa kakampuran. Nagtuwag sila sa Ginoo, sa ilang kagulangan. Ginawa sila niya sa ilang mga kaligtasan.
Marcos nga Ebanghelyo sumara ni San Mateo. Himayan ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilubig ni Jesus sa katarungan, nagpanud sila sa pagduol kaniya ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong una-una. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha kadabing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang mga pagbasa karong adlaw nagahatag kanato og mga hagit nga imposible alang kanato sumala sa atong kinaihan apan mahimo kini nga posible pinaagi sa Espiritu sa Dios. Ang pananaw ni Propeta Ezekiel mahimong magamit sa matag usa kanato. Ang matag usa kanato nga namatay tungod sa atong mga sala, kawalay paglaom nga mabalik pa sa atong naunang kahimtang. Makahimo pag-usab nga mabuhi usab pinaagi sa grasya sa Dios ug pinaagi lamang sa iyang grasya. Sa mga kita kahibulungan nga gihulma ug gihiusa sulod sa tiyan sa atong inahan, mahimo kitang ayuhon usab ug ibalik sa maayong kahimtang human kita mamatay tungod sa atong mga sala. Ang pulong sa Dios ug ang Espiritu Santo nagdala kanato ngadto sa bag-ong kinabuhi. Ang pananaw ni Ezekiel mapadapat usab sa pagkabanhaw sa lawas sa katapusang panahon. Diin ang nagkatibulaag nga mga bahin sa atong mga patayng lawas, tigumon ug hingpit nga ipasiguli diha sa himaya, lawas ug kalag. Ang Ebanghelyo karon nagtudlo kanato mahitungod sa labing importanteng sugo. Mao kini ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong una-una. Ug higugmaa ang imong isig katawo ingon man sa imong kaugalingon. Ang paglangkob niining duha ka gugma mao usab ang butang importante kaayo nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo o gitiman-an sa iyang dugo. Siya mao ang hingpit nga modelo sa atong paghigugma sa Dios o sa isig katawo. Tungod kay siya mituman sa mga katungdanan sa duha ka mga gugma, sa tinuuray ug sa hingpit gayud hangtod sa paghalad sa iyang kaugalingong kinabuhi mismo. Ang paghigugma sa Dios o sa isig katawo mao gayud ang litunganay o destiny sa atong pagka-Kristiyanos. Kini mao kini ang golden rule sa kinabuhi nga mag-agak sa tanang Kristiyanos diha sa pagtukod sa kingharian. Kining duha ka gugma adunay hanay apan silang duha magbinuligay usab. Wala usa kanila mahimpit kung wala ang laing usa. Ang nahiuna mao ang paghigugma sa Dios. Kini mao'y sukuranan o nagahatag og kahulugan sa paghigugma sa atong isig katawo. Kini nagahiusa sa tanang butang alang sa
kadugtungan sa duha. Apan ang paghigugma sa Dios kinahanglan ipadayag o gihagit diha sa paghigugma sa isikatawo. Mao kini ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo nga atong nakita diha sa iyang kinabuhi ug kamatayon. Busa duha ka gugma, usa ka kasing-kasing, usa ka pahuna-una. Duha ka gugma nga nagduktong og dili gayud pagabulagon ug dili gayud pagkasumpaki. Si San Juan miingon, ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang isikatawo.